and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Kinsa ba kayo nagbinuang ini? Ang kabuang ligid ako. Nga nung mituod ko gisulti niya tawhana. Uwa man ako makailan niya. Pero nga nung mituo man ko. Pero naghiskot man gud siya sa nga ni Anastasia. O, may abdi ang putan. Kumusta, Jay? Uwi na? Kumusta? Wa ka ba pasakitin sa kong mga tao? Daotan kagyod. Dili ako may daotan, Jay. Kay mao kinigimando sa kong kasing-kasing. Kasing-kasing? Ngano? Doon na ka ba day kasing-kasing? Katawanan ka? Mabuhi ka ko kung wa pa ko'y kasing-kasing? Husto ka. Doon na katuoy kasing-kasing. Pero itom na. Giod na. Nahibaw kong gigutom ka lang. Mao nga, mas maayo tingali nga, mukaon ka na lang. Pahat kag panihapon, o ipaniguro ko nimo, nga lami ang pagkaon ang akong idalit kanimo. Pweh! Well, sa pagkakaroon, dili pa ko gwapa sa imong pananaw. Dili pa ko humot sa imong ilong. Kay mao may imong gihuna-huna, mao si Anastasia. Pero kung makatilaw ka na unya sa akong romansa, ipaniguro ko, magpangita kagyud ni ini. Bisag unsaon pa ko ni mus pagdani. Basura kawin na. Wa ka na mahimo pa, Jay. Dili ka na makagawas ng imo karong nahimutangan. Manoy, ngit-ngit na. Nagkasabot ko karon sa mga ibati, Milay. Pero kung kau ba ni Dayon si Jay, watay ang kayong una-unaon. Maayo lang lagi kung si Jay may kauban ni Anastasia. Oo, sa mahitabo kod. Ayaw na lang patyang, mga natapagtuo, Milay. Nagkikugmaay ko silang duha. Karon matuon ako. Nga nakahimot sila sa pagtabanay, aron makamata mo duha si Rosing. Nga dili mo makabuot kung ang ilan na kasing-kasing mo'y magmando nilang duha. Kuday mao palag ko nga ingon ni ini ang mahitabo. Wa ko na lang unta sulag ako anak sa iyang gugma. Ayaw na ba sulang imo kaugalingon, ay. Ugma, mahimong may balita na to, mahitungod nilang duha. Mahiyo untang silang duha ang nagkauban karon. Sila kung duha ang nangawalay. Dali na. Mag-ampo ta. Alang sa ilang kaluwasan. Pana Manoy, ug adto ta mag-ampo sa altar ni Anastasia. Oh, nga naman kung ani lang ta sa altar sa gawas. Mas mayo dito sa iyang altar, Manoy. Ipakasama kong kauban ko ang akong anak. Og siyang yun may ako pakigsultihan. Nasige, Milay. Tano. Usaman, nahuman ka nagpakipanabangan sa imong abyan? Mo'y akong giampang inyong kaluwasan ni Wena, sir. Uy! Nga nagutaw nga mong kaluwasan ang imong giampo. Nga kanunay maming luwas. Ang inyong kag mo'y gusto kong lukaton gikan ni Satanas, sir. Imo na kong gipalagot umayod, ha? Nindot kag lawas. Sexy. O gusto ko ta ikong hakpon. Unya, diguon sa ko mga hawk. Sir, wa ka lang masayod sa imong mga gipanulti. Kakita ka ini, sir. Ganong imo kong gipakita na ng imo sa riwan? Sa ato pa, dili pa hingpit gipanag-iya ni Satanas ang imong kag. Kay nakaila ka man di ay ning akong gikunitan. Suwayi kunit, sir. Unsa? Sige na, sir. Suwayi lagunit. Animal ka! Abi nimo, sir, sa dihang nagkagubot ang mga tao kani adto, ang nanakay sa tangki di gera, gipakita og rosaryuhan.
Wa ko'y labot nila. Pero makalukmay ni sa kasing-kasing nga gustong ang kuno ni Satanas, sir. Sige na. Suway lang gunit ni Rosariohan. Sir. Ay, Lazaro. animal ka! Litsi ka! Huwag siya makalahutay og tutok sa Rosariohan. Diyos ko, tabangi ko. Nga maluwas ko ang iyang kaag. Tabangi ko, Diyos ko. Ala! Uy! Kung sa pinahita mo nimo ha? Oh, Nga na ba mura ka magnahadlong? unsa man na si Anastasia? Tao ba gina siya? Ayaw kong katawi! Dili normal ka na babayana. Dili tao! Gusto ko siyang patsyon, karon gudayon! Nga na nakasulti kang dili siya normal? Nga dili siya tao? Ambot lang! Ambot lang! Maigting ka kun imo siyang magunitan. Buang na babayana. Iya pa kong pagkupton ng Rosariohan. Unsa? Ikaw? Pagkupton niya Rosario? Oh! Nagbuang na siya! May good news ko para nimo. Unsa ka na? Ako na sa nakuha si Jay. Unsa? Hay na rin siya! Gilain kong tago. Dili ko siya madadinhi tungod kani pa sa Anastasia. Dili ko gustong magkita sila. Kaya tingalig. Magkaginaksanay pa unya. Ha! Moolbong akong kaspa. Maglagot ko. Wa pa gina ko magkuha ang akong toyo ni Anastasia. Wa ko na siya third eye. Dili ko na siya magkakita sa ko umaabot. Wa mo ba siya hulga? Hadlukon nga patyon o kaha luguson? Dili mahadlok, dili mahulga. Hapit ako puli paghatag niya gigayon. Kung imo siyang ipapatay, lain maisugua. Abi mo, malipay kay ko pa. Kung dili ko na siya makita. Hay na rin si Jay. Basta. Unya ko na siya dad dinhi. Kung wa na dinhi si Anastasia. Unsa naman kap? Nablatter na ang pagkawa ni Je? Humana. Onya, kanus aman mi mag-atubang og similay. Abi ni mo, Rosing. Kung doon na may agrabyado nining hitabo, kana sila si Milay. Kinawa man sab si Anastasia. O nage, nawa siya kay iya magidagit ang akong anak. Og labing siguro tuag yun niya ang akong anak. Og labing siguro gikumot-kumot nagmaayo ang kadungganan ni Je. Ang akong anak. Katawanan ka sa brosing. Ayaw kong kataw ikap ha. Ayaw yung kong kataw Nagriguro magbaya ko una-una karon. Ay, yun sa mga tayo na itabo na ron sa akong anak. Nakapanihapon na magkaintaw ng akong anak. Uy. Abi ni mo, Rosing. Malipay kayo ko kung silang duha ang nag-uban. Unsa? Mao ka na, Rosing. Malipay ko kung silang duha ang nagkauban karon. Kaysa may dautan yung nahitabo nilang duha. Oy, kap. Ayaw yung kugadlo kag ingon anak, ha? Dili ko makatuo nga dagito ni Anastasia si Jay. Dili ka mo tuo, kap, kay unfair ka man good, kap. Oh. Dili ka mo tuo, kay mulaban ka man yun ni Anastasia. Beko no be, kinsa maday imong gituhuan nga nagdagit. Si Jay! Og mo ang gidagit kadtong bakakon, ha? Kadtong propetang bakakon? No, dili ka na mahitabo, kap. Og labi pang dili kumusugot nga sila ang magkadayon. Dili yung kumusugot, kap. Sige na, padadig sumon si Bilay aron magkaatubang ming duha din is barangay. Nagmata pa di mo, Milay? Fanny? Ay, wa jud ko magdukak-kap. Maupay paghumanha mo pangadji ni Manoy Panyong. Nangaliya nga unta padamguhon kong Anastasia. Una pa maguling higayon. O dili na magkauban sa dayan sa pagpangatog. Una ginigigayon. Nalayo si anamo. Hangtod karon kap. Wa pagid mawa ang kupa sa akong dughan.
Miadto lagi si Rosing sa barangay. Nagkunsa man siya dito. Iyang gipablater ang pagkawa ni Jay. Ug mao'y iyang tuyo nga pasumunan ka. Aron magkaatubangay mong duha. Uy, sugot kay ko anak kap. Kinta nga kong anak may ayang pasangilan nga may dagit siyang anak. Buga ang gutaw niyag naong. Kawa gutaw niya konsensya. Ah, sakto-sakto yung kami, Loy. O sige, atubangan ang animal nga Rosing. Oh, Kap, makaatubang pug ko. Ayaw na lang. Ay na lang pag-apil-apil manoy. Pasag di kami lang duha si Rosing ang magkaatubangay. Maayon niya no? Lalaki yang anak unya mamasangil pag yun ni Anastasia nga mo'y midagit siyang anak. Oh, sige. Padadaan ko ikaw og sumon og mas buntag milay. Aron nga magkaatubang mong duha. Ayaw ka balaga. Tabangan ko ikaw. Daghan kay salamat kap. Oh, sagdi lang Milay. Kung dili ko tugtuan nga mag-atubang niya ng Rosing, ubanan ko ikaw. Ayaw yung kahadlok sa pagpangatarungan, ha? Ayaw yung kahadlok. Ayaw pa daog. Labanin nga ito kaliwat. Abante, Milay! Doon na kay Lutsan ang ginidapita. Unsa man kanidapita. Wala ba gid na ako matiman ang among kagian kaganina da. Unsa ba kay gibati karon sa kumahal? Nasayod na ka siya nga wa na ko makauli sa amo. Nasayod na ka si Jason ay tapo na ako. Bisan sa huna-huna lang. Ugit ko magtuo nga mahiabot ko ning napita. Tungod sa tuga, nahimong interesado ang mga mapahimos lano ning naangkot kong tuga. Lord, imo na akong pasagdan. Dili ba, ikaw may naghatag na ako ning maong tuga. Diyos ko. Ayaw ko pasagdi. Ingon man sab si Jay. Ugni siya, Diyos ko, pag-apas din eh. Kay mamiligro lang ang iyang kinabuhi. Tabangi ko, Diyos ko. Oh. Wa ba lagi makuhay ang pagkaon nga kung giandam ala nimo? Kaon, Jay. Aron dili ka maluya. Mapakyas kasi imong gilauman gikan ako uwi na. Bisan bag, magkahulugan kini sa kamatayon ni Anastasia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!